Maayong buntag kanatong tanan mga pinangga ko nga mga kaigsuonan. So ni kita nini nga to nga pagtuon, nini nga kabuntagon. We are blessed and happy nga ang Ginoo nagauban kanato niya ang ato nga mga bisita nga andam sa pagpaminaw ug willing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, si Brother Egypt o si Brother Junelito. So ako si Brother Awil Maka o si Brother hangad ni atakaron mga kigsona ng ato gatunan ini nga kabuntagon may tungod sa kahimtang sa minatay sumala sa balaan nga kasulatan. Ato ning padayonon sa pagtuon mga kigsunan ug atong sayran ug ako nagtuo nga inyong hatagan og pagtagad. Ato ning hatagan og dako nga pagtagad kung unsa gyud ang kahimtang sa minatay sumala sa balaang kasulatan kaya dunay daghang mga tawo karon nga nagatuo about sa immortality of the soul, ang kalag nga dili mamatay. Pero nagtuo ta as a Seventh-day Adventist nga wala na sa balaang kasulatan, no? Kay ang atong mahisgutan karon magapadayon ta pinagi kang pastorhangan kay masabtan pa nato unya sa atong pagtuon. Okay, ang ato ang topic karon. Our topic is state of the dead. So daghang mga pagtulunan niya na no nga ang patay o ang lawas kung mamatay na siya kalag pero lawas dito sa langit. May upoy pagtulunan uban nga ang kalag madto sa purgatorio. So ato po na siyang maisgutan no kung asa gyud padulong ang kaning ato ang lawas o unsa ang yufitan sa bala nga kasulatan. Pero musugod ta sa pagbuhat sa Ginoo no sa tawo. Nag-ingon ang Genesis 2:7 no atong basahon. Genesis 2:7 no ato ning ablehan ng ato ang balaan ng kasulatan. Unsay gi ingon diri? Ingon diri, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. So ang Ginoo no nag-form no iya ang gi-porma gikan sa abog no gikan sa yuta. So kani day atong lawas karon gikan day ni sa abog no unya gi-porma sa Ginoo. Unya iya ang gihuipan no ang buho sa ilong ngunang gingon og ang lawas ang body plus kaning breath sa Ginoo una siya equals Kalag nga may kinabuhi. kalag nga may kinabuhi. So muna siya ang pag-create sa atoa no kinay uban nga mga putulunan nga gikan ra daw ta sa kaning gamay nga particle ba sa tawag ana Tawag og atom. oh gamay nga kwa din evolve din himong Unggoy. himong wala pa himong unggoy Wala pa yung unggoy. himong lahi nga ni Mars din kuan na pud nga lahi hantod na himong unggoy so ning evolve so sa million nga mga years pero base sa balang kasulatan wala kabot million years nga ato ang kalibutan. So unay gingon nga man does not have soul. Man is a living soul. When body and breath come together, when the breath goes away, the person dies. So ang kaning ato ang lawas kung walay gininhawa sa Dios dili ni siya buhi no patay ni siya no? Kaya kung mabulag na siya mabulag ng duha patay man ang lawas. So si Ellen White po nag-ingon, when man was created he was made a living soul. So gibuhat siya nga living soul. The breath of life made him a living being. When this breath is taken away, the soul dies. No? Sulat na siya sa Patriarchs and Prophets, page 80. So, gibuhat niya itong lawas nga living soul. No? Mutugin ako nga ganihan nga kung mabulag siya, patay ang lawas. Kung wala ang
gininhawa, kung wala ang gininhawa sa Ginoo, no? The living soul, patay siya. No? Itong ibalik ni Pastor Maka. So Pastor moto Maka, ang kay- ato nga natunan mga kaigsuonan, klaro gyud kayo nga diha sa balaang kasulatan wala na gitudlo ang diha sa Biblia ang the immortality of the soul, ang kalag nga dili mamatay, kay wala man gyoy kalag nga dili mamatay sa diha nga misulod na ang sala sa kalibutan, no? Sumala sa Roma 3, unsa to? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Roma 3:23. 23. So muna siya tungod kay ang sala ni hatag man siya og resulta ngadto sa tao, muna nga ang tanang tao nakakaplag og makaangkon gyud og kamatayon bisan og dili kini niya kagustuhan apan tungod kay usa kini ka impluwensya sa sala. So atong nasayran nga walay immortality of the soul. Mahitubo lamang ang immortality of the soul, ang kalag nga dili na mamatay kung ang Ginoo mobalik na. Kay iyan ang ihatag ang kinabuhing walay katapusan na sumala sa Biblia nga dili na kita makatagamtam og kamatayon. Apan sa diha mga naapatas kalibutan makatagamtam gyud ta og kanini ang kamatayon. So klaro gyud kayo ang balaang kasulatan na kung mamatay ang tao, no, kay ang pagtuo mang God is pagkamatay sa tao na ay uban nga nagtuo nga mo adto diretso sa langit, kay gibanhaw na or gidala na sa Ginoo dito sa langit human nga maampuan siya sa usa ka pastor or usa ka high priest, no? Pero wala na diya sa Biblia. Ang Biblia nag-ingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, atong basahon ng balaang kasulatan nag-ingon, then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. Kining gitawag spirit diri sa binisaya gininhawa ni siya, no? Mubalik dito sa Ginoo nga mo'y naghatag nini. Ang atong lawas ini kamatay nato mubalik kadto sa abog sa yuta kay gikan man is abog sa yuta. So atong nasayran nga klaro gyud kayo sa Biblia nga walay immortality of the soul. Ang Dios lamang ang nahimong immortal, dili matay sa nature sa iya nga pagka Dios, no? So atong nasayran diha sa balaang kasulatan nga diha lamang sa atong Ginoo sa langit naalang diha kaniya ang immortality of the soul. Ang immortality of the soul inigbalik niya mahimo na niyang gasa alang sa iyang mga katawhan nga nagsunod kaniya. Mao na ang kalag nga dili na ta mamatay, inigbalik na sa Ginoo, inigbanhawon na ta niya. Pero samtang wala pa ta gibanhaw sa Ginoo, no, nagpaabot pa ta ang uban nangatulog sa lubnganan. So paabot pa gyud sila sa panahon nga gitakda sa Ginoo nga siya mobalik na, kay iyan ang banhawon o iyang pagahukman pinasikad sa ilang mga binuhatan. So mao na siya ang Biblia nag-ingon nga atong lawas mobalik ngadto sa abog sa yuta. So dili na kinahanglanon nga atong sangpiton pa ang atong mga minal sa kinabuhi nga ming taliwan kanato, kay wala namang gyud na siya, no? So if naanay uban inga na lahi na siya nga pagtuo, pero ang belief sa Biblia, ang theology sa Biblia nagpasabot gyud nga wa gyoy immortality of the soul nga ginatudlo. So ang Ginoo lang gyud ang dili mamatay, pero ang tao sa atong nature mamatay gyud ta kung dili pa ta maabtan sa pagbalik sa Ginoo, mo sinati gyud tag kamatayon pero dili pa na mao ang katapusan. So dining ato nga pagtuon hinaot nga atong nasayran nindot gyud ayo ang balaang kasulatan kay mutudlo kanato, no? Kay ngano man mga igsunan kita atong hinumduman nga
sa ato nga nature gikan gyud ta sa gibuhat gyud ta sa Ginoo. Sa ambugo. O wala gyud tay tatsa. Pero sa diha nga misulod ang sala muna na nga adunay kamatayon. Apan wala nagpasabot nga wala tay paglaom niya na taliwala sa kamatayon na atay paglaom. No? So I hope and I pray nga ato nga nasabtan basin o napakay kadugang diha. So, ato na isa kapangutana, no? Kung ang patay, makabalo pa ba na siya? Makabati pa ba siya? Or na ba siya pagbati? No? Uban nga mga pagtulunan nga kung sila pag mamatay ang tao, na pa daw siya pagbati, mo bati pa siya kaning simpatiya nga sa iya ang mga kaliwatan or iya ang malantaw ang mga kaliwatan o nasubo ba. So ato ang basahon ang balaang kasulatan nga sinulat sa Ecclesiastes 9:5. Ningon diri, for the living know that they shall die. No? Nakabalo ang mga buhi nga sila mamatay. But the dead know not anything. No, wala gyud dili gyud kabalo ang ang patay, no? Bisan unsa pa. Neither have they any more a reward, for the memory of them is forgotten. So, klaro kay no ang balaang kasulatan Ecclesiastes 9:5 nga ang tao who are alive know nothing. No things, no makabalo sa mga butang. But the dead did not. No, wala na gyud siya pagbati. Na magani mga utang, no, wala na impas na tong utang. Buneng gingon og kung ano na utang, wala impas kung mamatay. When a person dies, they stop thinking. Undang na sila una-una, no? Unya wala na sila feelings o wala na sila kahibalupod. They rest in silent, no? Magpahulay sila silent, wala na sila mabuhat, di na istorya, wala na bation nga sakit, wala naman. No, ang writings ni Ellen White, The Great Controversy, page 545, upon the fundamental error of natural immortality rests the doctrine of consciousness in death. But the word of God declares that the dead know not anything. No, nag-ingon ang Great Controversy nga ang patay, ang Ginoo nag-declare good nga ang patay wala nay mahibal-an bisan usa. Ako ikadugang ana nga bersikulo nga nindot kayo. Wa nagyoy kay mangkaagan ang patay kay human nga mamatay na siya natapos na ang iya nga panahon sa kalibutan unya mawala na ang iya mga plano, mawala na ang iyang gugma. Matod pa sa Salmo kapitulo if you have a Bible with you, open it in the books of Psalms chapter 115, no? Verse 17. Nagingon din the dead do not praise the Lord, nor any who go down into silence. So dili na gyud siya mo daig kang Jehova. Ang mga minatay dili na magdaig kang Jehova ni may mausa ni adtong nanaog ngadto sa hilom. Pagkanindot kayo sa atong pagtuon kay daghang mga tao nga nagtuo nga inig kamatay sa tao nga magpakita pa ang iyang kalag ug ang iyang espiritu human nga malubong. Apan ang Biblia nagingon nga dili na magpakita, dili na gani makahimo sa pagdaig, wala na gani pagbati kay ang iyang lawas ni balik naman dito sa abog sa yuta. Sumurag yun ang gitudlo sa Biblia, wala gyoy immortality of the soul ang kalag dili mamatay kay tinuuhan na siya sa lahi na nga pagtulunan, no? Matod pa sa kumon nga pagkasulti tinuuhan daw na siya sa mga pagano, pero ako na sayo kung sa na siya nga pagtulunan nga pwede pa ta makikistorya sa patay, dili na gyud na siya pwede kay unsa ka pagpakikistorya nang dili naman kadungog abog naman wala na po'y gininhawa kay ang gininhawa ni pauli na didto sa Ginoo kay ang Ginoo mo'y naghatag niini. So nindot ang ato nga pagtuon niini nga taknaan. Naay duha ka pangutana. No? Pagingon din
inig kamatay, no, inig kamatay sa tao nga daotan og matarong unsa may iyang dangatan. Atong patubagon ang Biblia sa Job, no? Job kapitulo 5 bersikulo 28 hangtod sa 29. Unsay giingon sa Job atong basahon, Job kapitulo 5 bersikulo 20 bersikulo 28, no? Nagingon dinhi sa Job atong basahon. Matod pa niya dinhi sa Matod pa niya dinhi aton ning basahon dinhi sa Binisaya, nagingon dinhi, ayaw kahibulong niini kay ang takna moabot na nga ang tanan niya naa sa mga lubnganan makadungog sang tingog ug managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ug ngadto sa pagkabanaw sa kinabuhi ug ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkahinukman sa silot. Sa ato pa wala pa sila. Dili pa ta pwede ka istorya sa ilaha kay wala pa man mobalik ang Ginoo. Naa pa man sila sa lubnganan, nangatulog pa man sila, paboton sa ang ilang panahon, inigbalik na sa Ginoo. Kay duha ang dangatan sa tao nga sa tao. Kung dautan ang iyang gibuhat, dito siya sa pagkahinukman sa silot. Kung maayo, kung matarong iyang nabuhat at tubangan sa Ginoo, kay nakapahimaya siya, siyang tibuok kinabuhi sa kalibutan, makapanunod siya sa gisaan sa Ginoo, nga kinabuhing walay katapusan, nga saad sa Ginoo nga gitawag nga dili na ta mamatay, no, inigbalik na sa Ginoo mahitabo ang immortality of the soul, alang lang yun na sa mga matarong didto na sa langit, magpuyo naman ta sa walay katapusan. So sa dinhi pa ta sa kalibutan nga wala pa mobalik ang Ginoo, nagtudlo ang Biblia nga wala gyoy immortality of the soul, no. So naay kalag nga dili na mamatay kung banhaw na sa Ginoo ang mga tao nga matarong inig dal-on na niya dito sa tingharian sa langit. So unsa may inyong nasabtan sa ato nga pagtuon ini nga kabuntagon? Sa imong nasabtan Additional or or ikadugang nindot kayo nga mga insight. Akong nasabtan ining takna nga nahibalo ko karon nga ang mga minatay di ay dili na sila makapangagpasaylo, no? dili na. Kay wa na sila kalibutan. Nya sama sila sa nangatulog. Nya inigbalik sa Ginoo, adisir pa sila mamangon. So wala dai sila sa langit katong gi rosaryuhan namo sa una. Wa dito to dito si yuta gilubong. Kay ang kalag di ay ang lawas, ang kinabuhi. Unya ang kinabuhi mobalik ra ni inigbalik sa Ginoo. So ang kalag wala dai sa langit kay ang kalag mao man lawas physical, mo no? Physical. So mo akong nasabtan nga kitang mabuhi dai aron ta mahadtog langit magkuan kita sa Ginoo, magalagad. No, magsunod siyang kasubuan kay Kita nga nag-istorya, kita ang kalag. oh, kita ang kalag nya nga sa buhi pa ta mga kita gasas Ginoo pasaylo sa alagad kay inig kamatay na to di na dili na dito kapag pasaylo. Isa kung saon pag-apo. O bisag unsa og ampo kay ang kalag gura sila nga tulog wa nay kalibutan. Wala na. Dahil nagtuo nga inig kamatay sa dautan pwede ra ampuan. Pero wala dahil na sa Biblia, di ba? O dili na dito madalag ampo no katong nga matay nga tuwas mantug langit di na day kay tungod ang buhat day sa mga buhi mo'y makapaluwas. Nya sa diha ka nagtuo ka ni Kristo maluwas pud ka. Sumuro na ako nasabtan. So, si Brother Egypt, unsay iyang nasabtan or pangutana or insight. So sa among pagto sa una is kanang sa mga sa lola is kanang pag human mamatay ang tao, pag mingawon na siya, magsuy-suroy pa na siya. Mo nang ilang pagto. Mahimong alibangbang, bisita daw sa ilang sampol, siyang uyab, bisita pa mulantaw. Yung sa akong nasabtan karon is pag once nga mamatay ang tao, malimot niya sa tanan diay. Dili na ingon nga makapit-apit pa sa kalibutan. Wala na. Ang ginhawa diyan niya, balik niya sa Ginoo. Balik sa Then, Ginoo. ang iyang lawas, dito na sa yuta. Kaya sa una, ang pagtos ng lola sa una is ang talagdos purgatorio, makaampo sila nato. Ay, makaampo ta para sa ila. Pero ang sila, dili makaampo silang kugalingon. So, diya mong nalibgan. Naila pagtuon nila, napagid ang isa nga magsusuroy, magamit o alibangbang.
imong attitude, imong amigas. So di daya akong karon nasabtan ako is clear kay samba. Tingin duha nga mo diretso ra sa Ginoo, di na mahapit-apit. Di mahapit sa kahoy, di mahapit sa tubig. Mga bato wala na na. So, wala na gid. So, salamat kayo natapos ang ato nga pagtuon about sa state of the dead o sa kini ka pagtulunan diha sa Biblia nga giistadihan o gisunod sa Seventh-day Adventist nga nahimong doktrina sa kanini ang sa Biblia nga gisunod sa Seventh-day Adventist. Dili lang na siya doktrina sa Seventh-day Adventist. Doktrina na pasabot sa Ginoo, kag gusto sa Ginoong ipasabot sa mga katauhan mahitungod sa kahintang sa tao sa kamatayon. So salamat jud kayo sa inyong pagpaminaw sa ato nga simple kayo nga pagpamalandong siyang pulong ako naglaom nga naata karon sa maayo nga panglawas ug kadagaya sa grasya sa ato nga buhi nga Dios kining inyong ubos alagad kapag laom marimnaka ang Dios alipay o ako nagtuo nga aduna tay daghan nga nakatunan kalabot sa pulong sa kamatuoran. Ang Diyos mag-uban ka nato, may adlaw o thank you very much.